Mga kapaglaom, adunay usa ka inahan nga nagampo sa kababay nga nagampo nga siya mahimo nga ma-pregnant noong magkabata o nya dako gyud kayong kalipay nga gitubag kini sa Ginoo og dira makita sa 1 Samuel 1:27 siya nag-ingon, "For this child I prayed and the Lord has granted the desires of my heart." Makita gyud nato na sa hearts or sa kasing-kasing sa atong mga inahan, gusto gyud nila mao ang best para sa ilahang mga anak. And the best always starts with unsay isulod nato sa ato ang mga baba, unsay kaunon sa usa ka inahan. Ang kayuhan sa mama, kayuhan sab ni baby. Ug ang makadaot kay mama, makadaot sab kay baby. Busa mga mama, unsay angay niyong kaunon, ikaw imong baby. Kana mga higala atong pagkatun-an karong gabi dinhi sa Tuburan sa Paglaom. Ang kinabuhi usahay dili masabot. Usahay buot mo nang mupalayo. Palayo sa kagkubot. Palayo sa mga hulga sa matag adlaw. Palayo gikan sa mga pagsulay o kalaay. Apan sumala sa kasinatian, bisan unsa pa kangit-ngit ang kagabion, bisan unsa pa kabugat sa imong lulan. Magasubang ang adlaw sa bag-ong kabuntagon, sama sa kahayag sa anak sa Dios nga nagadanag lamang diha kanimo. Dala ang bag-ong kahayag, bag-ong higayon o bag-ong paglaom. Maayong gabi mga kapaglaom, Luzon, Visayas, and Mindanao. We would like to welcome everybody to our program every Sunday, 8 to 9 p.m. Tuburan sa Paglaom. Gusto nato abi-abihon ang atong mga viewers that are watching via our local antenna channel 25, Parasat Cable channel 17, and our nationwide coverage, GSAT 37. And sa ato pong mga kapaglaom that are listening through Hope Radio. Maayong gabi sa inyo dira mga kapaglaom dito sa Samar and sa Leyte. Nagapaminaw sila pinaagi sa Yoke FM. Mga kapaglaom, I'm very excited with today's topic. I'm very certain that I will learn a lot and I'm very happy. We are all very happy to have him back. Doc Jimmy Adil. Doc, aha kagikan, Doc. Yes, gikan sa Surigao del Sur. Okay? Itambong ko sa ordination sa akong estudyante kinato, no? Si Pastor Jezreel Gallo. I think he's one of the youngest to be ordained. No? Gani sa ilang batch, akong nasairan, sa ilang batch pag-graduate sa NVC, siya pang una na ordained. Praise God. Okay? So, I mean, he's really that very godly individual. No? So, Pastor Jezreel, kung tanaw ka karon o kang kay Doc, iyang asawa, o kang Pastor and Mrs. Adila Cruz, kauban kang GB, o kang Sky, mayang gabi ka ninyo. O ako sab ginatimbaya ang atong makigsunan diha sa Malimuno, Surigao del Sur, o diha pod sa Kansayon. Okay. Maayong pagkatiman ka na mo. Dito may kauban sa akong estudyante o sa akong kauban nga faculty member sa MVC. Kasi may gabi may gana. Maayong ng mga Surigao nun, Pastor. Surigao nun ba ako? Surigao del Sur, Tandag City. Maayong gabi pod sa atong mga kabaglaom dira. Doc, na kay gusto pa pod i-greet, especially those who are watching through Facebook. Kaninyo nga tanaw pinagi sa YouTube o sa Facebook, may gabi kaninyo o kami nalipay nga napag yapon kamo. Atong programa kanon na inspired tungod sa inyong presensya, although di ta magkita-nay apan kami nasayod ng katanaw kamo. Kita man tong mga watching. Yes. Who is watching? Who are watching? Exactly. And the thing with being live on Facebook and YouTube, Pastor, is that makita gihapon sa atong mga viewers, even if they cannot watch sa real time, like sa 8 to 9 p.m., they can revisit our old episodes because Tuburan sa Paglaom has an official Facebook page. So you can go to our official Facebook page, Tuburan sa Paglaom, and then you can go there and you can scan unsa atong mga previous episodes and be educated once again. So Doc, can you please give us a little hint nganong kani atong topic and then what was last week's topic also? Yes, last week or this month we are celebrating what we call Nutrition Month. No? Usang atong mga guest lecturers since last Sunday
are actually people who are experts in that field, no? In the field of nutrition, or are also health educators. So last Sunday, ang atong presenter was Cara Charis Adil, no? Akong anak mahigala. And karong gabi, doon na po tayo laing lecturer nga akong i-introduce sa pila na lamang kaminuto. No? But anyway, mahigala, since later nag-start, so we can extend a little over time, no? So maybe 10 to 15 minutes. So please stay put where you are. Yes, Doc. And tonight, ato ang lecturer na igapaila-ila ni Doc Adil, adunay mga tulo ka pangutana nga tubagon, Doc. Kay in kuan pod ni no, this is also kanang in reference to this Nutrition Month's theme. Yeah. Dili na ako ma-memorize, but I'm very certain that our lecturer can share that later. But nahitungod yun sa mga babae nga mapdos or magburos. Or bisan man sa ako nga in the near future, what na makabalo, kailangan dyan nato nitunan mga kapaglaom. Number 1, Doc, is why is mindful eating for pregnant women importante? Ngano di ay no? Usahay magudok, mag-una-una to nga after na dapat maninuod pag natao na ang anak. And ikaduha nga punto po, Doc? What is the effect of certain eating habits on the developing child? Sa epekto sa atong pamaagi sa pagkaon sa bata nga ginapurma pa sa taguangkan. Naaday na. And ang ikatulo po, mga kapaglaom, what are some healthy eating habits recommended for pregnant women? So that would be really interesting. So lahi day ang plato ni mama to be for also kay mama nga sa kadwar katulo niya nga anak no, lahi di ay ang sulod pud sa iyang plato. I believe na yung mga special nga food articles meant only for her. So Doc, kinsa atong lecture? Yes, kaila ko aning presenter nato ako ron tungod kay in a way, murag nasuot pud sa nako kay apoy nagkasal nila. So murag inanak na po nako ni, no? And then nagkasuot po rin sa akong mga sakasaka sa bukid, no? Kay climber kini siya, no? And currently she is the health educator of Hinguog Sanitarium and Hospital, no? Nagtapos siya sa kurso nga BS Nutrition Dietetics sa Central Mindanao University, and during her student days she was also active in the Amicus, no? That's the Adventist Ministry for College and University Students, no? And siya minyo sa ako pong estudyante sa Mountain View College, graduado sa AB Theology, apan ang iyang presente nga katungdanan is Head of General Services sa Hinguog Sanitarium and Hospital, tungod kay multi-skilled ang iyang bana mga igalan, no? So aside from pastoring, is also very good in many skills, no? Kanya doon na sila'y duwa ka anak. Ang una si Akira Jalil, okay? Ikaduha, nga baby pa, si Eljane Rain, okay? Mga igala, ang atong presento, no? Ang maghatag na itong edukasyon may tungod sa kung siya angay kaunon sa mga babae nga gamabdos, ha? O ilain kundi si Mrs. Jacent precious to na, ha? Jacent Maraon Apa, no? Registered nutritionist and dietitian. May gabi ka nimo, Ma'am Jacent. Okay, may gabi mga kapaglaom. It is my privilege no nga nakaanhi din to give a short lecture, no short kay 25 or 30 minutes, but anyways, it is my privilege to be here in front of all of you, no, to share a lot of things about katong giingon ganina nilang Ma'am Chantel about mindful eating, no, during pregnancy. Okay, ang title ani is Mindful Eating for Pregnant Women. Okay, nganong kanituod ang ato ang gihimong topic or nganong gihatagan nato ni pagtagad kini nga topic karon nga takna ano tungod kay this nutrition month, mao kini ang ato ang naglangkob or appeal ni siya sa atong ginatawag nga kining appeal siya sa topic, no, nga gi-focus ato ang Nutrition Month celebration. So before ta mag-proceed ato sang i-discuss unsay objectives nato nganong at akong gi-share ni nga lektura. Una, para ma-determine nato nganong ang pagkaon nga ang pagtagad or dakong pagtagad sa atong ginakaon importante kaayo, no, para sa mga pregnant women atong ma-determine later on. Ikaduha, atong ma-establish ang relationship sa usa ka healthy diet o sa epekto niini sa ato ang
ginamabdos or developing child. Ang ikatulo nga objective atong ma-identify nato kung unsa tong mga healthy eating habits no for pregnant women. Okay. Diri sa slide nag-ingon siya no, ang mother's food and nutrition choices before and during pregnancy can greatly contribute to the future health of her children. Okay, nganong gikinahanglan natong hatagan og dakong pagtagad ang mindful eating. Okay, it is because giingon din ha, even before no, atong hatagan og emphasis, even before and during pregnancy, dako day siya og contribution to the future health sa atoang mga anak. A healthy pattern, a healthy maternal dietary pattern can reduce the risk no sa mga complications nga mahitabo sa anak nato. Dili lang the moment nga nagawas siya no nga kita nato, uy gwapa kay akong anak, taas kig ilong, dili lang din taman kung unsa ato ang ginabuhat sa tuang lawas, dili lang din taman. Apil di ay sa kung unsa ang iyahang future health. Okay? So ato ang i-take note, future health, ang pasabot sa future health, apil na kung adult na ang ato ang mga anak. Okay? Optimum nutrition in early life is the foundation for long-term health. Kung may ingon tag foundation mga kapaglaom, di ba, dili ni siya basta-basta. When we say foundation, if you are trying to build a structure, no, with weak foundation, will it last? Di ba, dili? So, murag dali yun siya matumpag, sama sa mga kanta, no? A wise man built, no, his house upon the rock. So, kung ikaw, wise pud ka nga mother, you should also build a good foundation to your offspring or to your baby. We have to focus no on giving optimal nutrition to the pregnant women. According to the previous slide, pagani hatagan napud na akong emphasis even before pregnancy. Okay, ingon pa sa study or sa isa ka journal no of pediatric and neonatal individualized medicine, optimum nutrition, no? Optimum nutrition in early life. Atong i-define, unsay early life din ha. When you say early life, that is the time nga pagsugod gyud sa pag-conceive or pagbuo gyud sa pag-self-develop pa lang gani sa ato ang fetus, no? Okay. So, good nutrition can maximize the development of our baby. Okay? So, gihatagan ang iyahang can help maximize a child's ability to grow, learn, and develop, which, ansa man, kani nga mga aspect, no? Later on in his adulthood, dako kayo siya og epekto. So gihatagan jud ni og dakong pagtagad sa ato ang labi na sa ato ang gobyerno no. Kay gani sa akong giingon, ang atong nutrition month this year nag-focus na ini. Okay, that is why ang ato ang nutrition month theme nag-ingon, malnutrisyon patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. Okay, ang first 1,000 days dinhi ato na pud ning unsa man ding first 1,000 days before ta mag-proceed no nganong nay ginatawag nga tutukan nato ang first 1,000 days. Okay, the first 1,000 days of life no is nagsugod sa conception. Sa kung giingon kanina, conception meaning sa pagbuo pa lang gyud sa bata sa womb sa mama up to the child's second birthday. Okay, so that composed of 1,000 days. So kani ginatawag po nila ni nga golden window of opportunity. So grabe siya no nice siya nga term, golden window of opportunity. Nga naman tungod kay dinhi nga period of time, it is where health, nutrition, and development foundation sa bata gina-establish. So, ginabalik-balik, ginato ang point, no? Ang foundation sa health, sa nutrition, o development na nag-establish. So, what happens daw to the mother
and child during this time or during this stage in life has a lifelong impact on health and well-being of the individual and overall, so giapil gyud na overall country. Ano man, because gikan pa lang sa imuha kung unsa imong desisyon, no? Dagko pud na siya og kini epekto sa community and later on to our country overall, no? So, the first 1,000 days, ato ang ihapon, okay, 1,000 sa pregnancy, that is 270 days. On the first year, 365, and then on the second year, 365 again. So, muna siya nga 1,000 days na siya. So, kung mathematics na to, no, i-total, that is 1,000 days. So, the growing fetus, okay, nagdepende yun na siya sa nutrition sa mother. So, para maka-achieve yun niyang optimal growth and development, no? Imagine, pagani, ang brain development sa bata, nag-start 4 weeks pa lang, no? Or less than 4 weeks pa lang siya sa sulod sa tiyan. At that time, wala pagani kabalo ang mama nga buros na siya. Diba? Usually, makabalo ang mga buros na siya is kanang pagka second month, uy, naka-skip na po siya o guan. So, by that time, wala siya kabalo nga buros na siya and then nag-start na ang brain development. So, that is why, ako ang gihatag og emphasis na even before pregnancy, even before wala pa kakabalo nga buros ka, dapat tutukan nimo kung unsa na gyud imong ginakaon. Kay that moment is actually kanang critical na, no? One advice po gani, especially sa mga on their reproductive age, they have to take in folate na, no? Or kining mag-supplement na, or those who are planning to get pregnant, dapat take in na gid sila og supplement for folate, or they should take in they should incorporate foods that is rich in folate. For example, mga green leafy vegetables, no? Those are rich in folate. Okay, so the growing fetus, again, is dependent on the mother, no? For its food and nutrition choices. So, kinahanglan gud siya nga tutukan, no? Mindful eating, again, so that the mother could give adequate nutrition not only sa iyang kaugalingon, but apil pud sa iyang anak. Okay, so let me just give an emphasis to this. Now, we have to take note that dietary patterns, no, with better micronutrient intake, dako kay siya positive influence do sa placental development. Okay, so hatagan ako emphasis din ang better micronutrient intakes. Okay, so when you say better micronutrient intakes, it doesn't mean that we have to focus only on vitamins, no, kaming ana, but micronutrient intakes can also be taken from, or pwede nato sila makuha gikan sa green leafy vegetables, fruits, whole grain cereals, or whole grain breads, okay? So, if we give emphasis on this better micronutrient intake, we could also decrease the risk of developing pathologies, or maka-decrease po nato ang kining tendency to have miscarriage, no? And abnormal placental development po. So, on my experience, ginatawag po ni siya manggod ang placenta o kining kaluha sa ato ang bata, no? Kay when I had my first baby, dok, sige, hapit na mo gawas ang kaluha. Ko nga, dok, nahoy kaluha de ako, anak. Okay, that actually means nga ang iyang placenta, no? So, I didn't take much thought about it, no? Nga, kinhanglan po di ay, of course, dira manggod nag-store po ang ginakaon sa bata. So, it's somehow we're connected. So, kinahanglan po natin tutukan ang placental development. Okay? So, aside from cognitive and motor development and social skills nga gina-develop during pregnancy, apil po actually ang metabolism sa bata, ang immune system, and organ functioning. No? Start siya og develop. Dinha pa lang sa womb. Take note of that. Diha pa lang sa womb. Ang metabolism, ang immune system, and organ functioning. Of course, overall, na siya nga package nga ginabuhat, no? So, because of that, I have to give emphasis on this. New evidence suggests that
even non-communicable diseases. So mga non-communicable diseases like diabetes, hypertension, and stroke have origins as early as pregnancy. Interesting, no? So, sa pregnancy pa lang kung unsa di atong ginabuhat sa ato ang lawas, we can determine or we can actually connect the dots, no? Nga, ay, bantog ra na diabetes or ingani ang sakit sa imuhang anak later on in life. Sa kung gi-mention ganina, adulthood, okay? So, have origins as early as pregnancy. Okay, ingana ka-importante ang ato ang eating habits. So, food preferences nato while we are pregnant has a lifelong consequence, no? They can be predicted while the baby is still in our womb. Okay, aduna gani din pahinumdom. Okay, gikan sa spirit of prophecy, no, mga kapaglaom, dili lang ni gikan sa science ang ato ang studihan karon. Actually, spirit of prophecy reminded us, no, from second volume na sa testimonies, deceased children are born because of the gratification of appetite by the parents. Bugat kaayo siya, no? Those who allow ngang ilahang taste buds, nangala ko kani akong gusto ko mukaon og ingani nga pagkaon, no, will suffer the penalty of transgressing the laws of their being. Okay, and the matter dili lang na siya nag-end there, no, it will also affect the innocent offspring. So the Lord already had reminded us even before. So how is that possible? Nganong may namogy mahitabo nga mga ingana, no? How is that possible? Let me share to you a little information about this word, no, epigenetics. So sorry if technical kaayo siya, no, but let us understand it, or let me try to define it in a simpler way. Okay, epigenetics is actually the study of how our behaviors and environment can cause changes, no, or makaapekto on how our genes work. Okay, so unlike genetic changes, so epigenetics nag-focus ni siya dili sa kanang how our DNA sequences, no, dili na siya din ha, but the study focuses on how our DNA express itself. Okay, so ilang gistudihan ang kining how our body reads a DNA sequence. Okay, so if ever, for example lang, naayo sa ka-DNA sequence, no? Kanang kabantay mo siguro mo sa mga pictures about anang DNA. Dili siya naglangkob sa kung unsay formation kung unsa ni nga gene that would go to kanang taas og ilong or unsa nga gene but iyahang gina-focus nga kung the way ginabasa sa ato ang lawas ang gene nga sequence or DNA sequence. Okay, let me explain it further. So, unsay kalabutan ani sa pregnancy nganong unsa may labot anang magbasa siya sa DNA sequence or expression. Okay, for example, unsa may kalabutan, no? Let us read this. What does epigenetics have to do with pregnancy? Okay, when you are pregnant, okay, your fetus development is impacted by its environment. Okay, so the fetal environment can cause long-lasting effects on a child's growth and life and health later on in life. Okay, ginatawag na siyang fetal programming. Okay, so ang ginaingon dali nga is impacted by its environment. Ang environment nga ginapasabot nila dinhi is ang environment kung unsay imong while you are pregnant, unsay nasa imong palibot, and at the same time your behavior during pregnancy. So kaning behavior and environment, example ni ini is kung unsa ang ginakaon sa mama. Okay? So when your baby is developing, maingon magyud ta nga kanang naliwat ni siya sa iyang papa kay
taas og ilong, naliwat siyang mama kay tsada kay buhok, maing ano. Or sometimes we also have this kaliwat manggod namo ang diabetic, okay? Napuy ang ana, 'di ba? Or kaliwat manggod namo ang kini hypertensive. Okay, so there are genes nga naglangkob ana. Okay, or nagrepresentar ana nga klase sa mga sakit or klase sa mga kaning characteristics. But in epigenetics, iyang gi-assure that there are certain diseases or mga sakit or behaviors that you can turn on or you can turn off. Okay? So, ang mga sakit niini, it's a good news because one part or dako kayo nga mga kalabutan ng mga sakit is naglangkob sa mga non-communicable diseases. Okay? So let me, an example is this, okay? So if your parents have this gene cancer or cancer genes, and sa mother's side, okay, sa father's side po is kining naapod siya diabetic genes, okay? And it na-embed na siya sa imuha or napasa na siya sa imuha. According to epigenetics, you have the power to turn that on or to turn that off. Okay, so may pasabot, meaning you can trigger the button or you can just leave it there. And asa man na siya nato pwede mabuhat. Maapektuhan nato siya, pinaagi sa to ang behavior and pinaagi po sa to ang environment. Okay? So, furthermore, yan siya. An example po sa fetal programming involves your weight during pregnancy. Okay, if you are overweight or underweight while you are pregnant, dako ni siya impact sa gene expression na po. Dili sa DNA sequence, no? Dako ni siya impact sa how your body reads the gene sa mismong bata. Okay, later in life, this fetal kaninga programming, it could be that your baby would also be overweight or underweight pod. Depende pod sa imuhang weight while you were pregnant. Okay, so nakuha na to, no? Hopefully nagets na to ang point. This field of study is actually quite new, bago pa ni siya. Scientists are still trying to understand how the environment interacts with our genes. But the thing is there, no? Daghan na sila og na kuha nga mga evidences that your weight, your eating habits, kung unsa imong behavior while you are pregnant, dako siyang epekto sa bata. Okay, unsa may mga examples? An example is this, okay. Nutrition during pregnancy, you know, a pregnant woman's environment, no, can change also sa expression sa bata, sa gene expression sa bata. And whether she eats healthy food can also change the baby's epigenetics. So some of these changes can remain for decades, okay, no, long term up to adulthood, no, and might make the child more likely to get certain diseases. Okay? So, did you know that, okay, here are some examples, no, nga ilahang nakuha or ilahan ng nastadihan or nakuhaan og evidence sa epigenetics. Okay, one is here, no? One example is this: what the mother eats during pregnancy can increase the risk of baby becoming obese, no, as an adult. So when the baby is obese, makaingon gyud tag, it's like dili lang obese ang makita, no? Daghan po na siya og kining pakapin. Pakapin nga sakit, no? When dili gyud nato na mabalibaran or dili gyud nato na siya maingon nga ay pag obese healthy kay na oy kay obese dili, no? Sa una may hunta nga ang obese nga bata or obese nga tao kay kusgan, but actually dili, no? But when you are obese, pwede pod or most likely na po kay diabetes rather, na po kay fatty liver, no? Hypertension, and among other non-communicable diseases. So, what the mother eats can increase the risk na mahimong obese ang iyahang anak later on in life. Okay, unsa man nga pagkaon di ay. So, a high-fat diet during pregnancy increases a baby's risk for obesity later in life. And dili lang kay mahimo siyang obese, no?
it could also induce dysfunction sa satiety pathway. So taas-taas kaya na siyang nasa slide, but kaning in short, satiety pathway. Sometimes, or makita nato, especially kaning sa mga dagko ng mga tao, when they are eating, no, kanang maskin gamay ra ang ilang ginakaon. One scenario is this, maskin gamay ra ang ginakaon sa isa ka obese nga tao, most likely murag bitaw grabe na iyang starvation, grabe na iyang pagdiet, dili gyud siya mogamay, no? That's one effect of a high fat diet during pregnancy. Another, muna siyang kanang satiety, kanang dysfunction, no, sa satiety pathway. Another is napayuban nga ang ilahang diet, they are inclined of eating high energy containing foods, no? Mga dagmamantikaon, no? So that's why musamot pud sila og katambok. Nga naman, it is because during pregnancy, their mother has been eating a high fat diet already. Let us define unsa dining high fat diet. Okay, when you say high fat diet, dili lang tong mga nakita nato nga nagmantika, no? That's one example, okay, no? When you are inclined or ganahan kay ang pregnant mother sa kanang mga mantikaon nga pagkaon, no? That's one consideration or one factor. Another, if the mother is so fond of eating desserts, kanang mga tawagani mga processed foods, no? One example, kaning mga bread nato nga abi natog healthy kaayo, but actually daghan kaayog shortening, daghan kaayog trans fat gibutang, daghan kaayog eggs nga dili man nato makita, dili man ni mantikaon ang pan, di ba? But actually kung atoan na siyang i-compute high fat day, makonsider po na siyang high fat, no? So we have to be mindful of eating such things. Another thing, a high fat, high sugar diet during pregnancy has been connected to ADHD in children, no? Sana it's a disorder, a mental disorder sa mga bata. So, another, did you know that maternal diet influences the gene expression nga which strongly correlated with adiposity and metabolic syndrome. So, unsa man ni siya nga adiposity. What do you mean when you say adiposity? It is the body's ability to kaning mo hoard bitaw or mo ganahan kay siyang adipose tissues or mga tambok sa lawas ana. So naay mga tao nga mas inclined sila nga magdaghan or magdevelop or sa tawag gani magdeposit og tambok sa ilang lawas. Okay? So that is kanang delikado. And metabolic syndromes. So, another reminder for us, both parents transmit their own characteristics, mental and physical, their dispositions and appetite to their children. So, dili lang kay mother, apil ang papa, both parents, okay? As a rule, every intemperate man who rears children transmits his inclinations, no, and evil tendencies to his offspring. So, giingnan na tadaan ana sa spirit of prophecy, tanan po di ay nato nga behavior, tanan nga kini eating habits, ato gina siyang mapasa sa atong offspring. Sama sa gi-explain ganyan na sa science, no? But 100 years before, giingon na din ni siya sa atoa. So, what is a pregnant woman's diet or eating habits should be? Unsa gid ay ang dapat nga kaunon sa pregnant women? So here are some key eating habits nga ato ang i-share. First, eat a balanced diet from a variety of food. Make sure to have an adequate calorie intake and ensure adequate intake of vitamins and minerals. So another reminder, women who possess principle and who are well instructed will not depart from simplicity of diet at this time or during pregnancy, because another life depends on her, no? So first, have a balanced and well-varied diet. So here is a plate, no? Here is an example, or here is a kining tawagani, a picture of what our plate should look like. So it should be, sa daw,
balanced, and well-varied. So sa mga lectures, akong gina-emphasize nga balance, dili kay pikas kanon, katunga sa plato, kanon, katunga sa plato, unsa ba, kanang sudan, no? Naiingana nga mga scenario, and then we will say, oy, balance na ni. But no, when you say balanced diet, we have to remember this plate. Okay? So this is a food plate, no, from the American College of Lifestyle Medicine. So a whole food plant-based plate, nag-compose siya. Half of the plate should be fruits and vegetables, 1/4 proteins, another 1/4 for whole grains. Maskin whatever age group ka, this ingani nga sa taga pattern dapat ang ato ang plate. Nagkalailahi lang og content when depende sa imuhang edad, no, but half of your plate should be fruits and vegetables. And then sometimes Filipino eating habits, no, kining kontento na sa duha ra ka color, puti o brown. No, so we have to remember that, or we have to take note, no, especially pregnant women, okay? You have to have at least colors in your plate. Dili lang kay duha ka color. Puti from white rice and brown from pinirito nga unsa ba dinha, no? So eat your rainbow, no? Eat a rainbow, no? So you should see a rainbow on your plate rather. Okay, so each color manggod represents very mga daghan kaayo nga mga powerful mga nutrients, okay? So variety is the key. Maskin pa sa National Nutrition Council, number 1, kumain ng iba't ibang pagkain. Eat a variety of food. The next one is make sure to have an adequate calorie intake. Okay? So ang calories din na is the energy that we get from foods. Okay? So dili lang tungod kay duha ka kabuok, you have to eat a lot. But you have to eat better. Think beyond calories, no? Nag-ingon din na nga, of course, you have to eat a lot because you are pregnant. But think beyond calories and focus also on nutrients. Okay? So, calories should come from healthy sources, no? Nutrient-dense food. Whole grains, vegetables, fruits, and avoid those calories from sugars, no? Kanang mga refined sugars, soda, and solid fats. Here is sample menu, no, for a third trimester pregnant women and a lactating women na pod. So for 5'2", no, and lightly active individual. So dietary patterns, the third one is ensure adequate vitamins and minerals. So kinahanglan nato nga micronutrient intake should also be focused, no? 3 nutrients that are important sa mga pregnant are the folate, iron, and calcium. You can see there in the slides that folate is for neural tube formation, no? Iron for hemoglobin formation, and calcium, of course, for bone formation and fluid retention. Fluid regulation, rather. So, nalang ko i-include nga slide, no? Nag-ingon siya din is it a myth or totoo ba or tinuod nga kanang a vegetarian diet is appropriate for pregnant women? Yes, it is appropriate. Okay? So, as long as it is well planned and it can meet the nutrient needs, a well-planned vegetarian or vegan diet can meet the nutrients need of people from all stages of life as long as it is planned, no? So, it doesn't mean that luya ka or luya mong bata if you're a vegetarian when you are pregnant, okay? You just have to follow those principles, balance, color, and eat adequate, ensure sakto nga micronutrient intakes and calorie, no? Adequate calorie. Okay, so other pag yun, physical activity, we should not forget that for pregnant women as well. So, the mother who is a fit teacher for her children, before their birth, form habits of self-denial and self-control. For she transmits to them her own qualities, her own strong or weak traits of character. Okay, so the mother should
from the very start, develop self-denial or self-control. Mothers, mga pregnant women nato din ha, you should learn to deny eating mga unhealthy foods. Control yourself, no? You should focus on eating healthy foods. It should be mind before tongue. Okay? So, I guess, lang tama na akong pahinumdom, no, for our pregnant women. And I am again very thankful for this opportunity of sharing to you the mindful eating habits for pregnant women. Thank you very much, Jassy, for that very splendid presentation. And by the way, mga kapaglaom, dili lang karong gabi ato siyang nadunggan, apan ato pa siyang madunggan na pod, no? Sa next nga episode, in other words, next Sunday, lahi na po nga topiko ang iyang pagdadun kanato. So that came from an expert, no? Yes, exactly. Kung makita ninyo akong script, mga kapaglaom, dagan jug pula, kaya nag-take notes, yun po ko. And then later, no, after a short video, ato siyang mahinabi, ug natin mga pipila ka mga pangutana. I would just like to mention ato mga kapaglaom diri nga nag-comment, and I just like to thank kapaglaom Janet Tokmo Gamutin for sending stars sa atong programa. Si Ma'am Miriam Billones Balyarta, wow, very educational. Napod diri si kapaglaom Joy Silvano, be careful sa imuhang food to those coming mom na, especially sa atong mga moms to be. And mga kapaglaom, ay heard jud na kailangan jud nato nga tutukan ang atong pagkaon, and tonight to dili lang nato na paghisgutan, aduna tay mubo nga cooking demonstration aron sa atong mga inahan and inahans to be. Let's watch this. Happy day! Welcome to our Health Rediscovered Kitchen! I'm Cara, I'm JK, and karon magtudlo ni sa inyong recipe nga common kay sa Filipino household pero karon with a twist. So unsa man atong twist, Ma'am JK? Ang twist nato is plant-based ni siya, unya meatless, kini atong fishless tinola. Okay, actually, kani siya nga atong recipe kay mao ni siya atong common nga tinola. Pero fishless lang siya. Naalang kay ipuli. So, unsa man atong ingredients kailangan para itong fishless tinola? Okay, ang atong ingredients, ma'am, mao ang isa ka piece nga onion. Dayon mga 7 ka slices sa ato ang ginger. Mo niya ang atong ipuli sa ato ang fish, ma'am, ang tofu. Ooh, yes. So healthy kini tofu nato, no, nani siya mga isoflavones. Unsa may isoflavones? Antioxidant ni siya, specifically kani atong zysane o atong genistein nga katabang og lower sa atong risk sa high blood pressure and certain cancers like prostate ug uban pa. And then ang next nato kay ang ato sayote. Ganahan kayo ang mga kuan ani mga tao kay nabalaan ni siya nga makapaubos pud sa high blood. Yes. Next nato kay ang petchay. And then ato ang tomatoes. Good for the heart. Yes, and actually isa ni siya ka secret ingredient kung mag plant-based na, ma'am. Kay ngano nani siya umami taste. Oh, okay. Kanang umami taste mo na siya ang ginapangita nato sa meat or savory. Yes, savory o ganing ato ang bitsin. So pwede na ta dili maggamit ana, no? Gamit lang ta. Healthy siya nga substitute. Yes, very healthy and daghan pag lamang po nga nutrients. Yeah. Next kay syempre ang ato ang kulikot, no? Then ang ato ang spring onions and ang isa pud nga para na ay savory o gatong umami taste, no more po siya og fish na ay fish ang ato ang sabaw sa tinola, mo kining ato ang dried seaweed. Okay, ang next nato is kining ato ang petchay. Okay, so green high in fiber. Yes, green leafy vegetables high in fiber. Og ang forever na sa tinola ang ato ang tanglad. Okay. And salt dayon. So let's start. Sige, so first kay atong ipainit ang ato ang stove. Wala sa din na nagbutang og tubig, no? Kay
Inako na to og saute ang atoang onions. So, oilless po rin siya, ma'am. Yes, oilless kay okay ra gyud no nga kanang minimize or less ang atoang oil. Pila gani ka teaspoon kailangan ato nga oil, ma'am? Ideally, mga 3 teaspoons in a day is already enough para sa atuang. So, dito kailangan daghan tag oil nga gina-consume sa atuang diet. Dayon apila ni nato ang atoang wika. And pwede na nato magbutang. Okay. And mag-wait ta nga mag-rolling boil siya. Okay, so Yes. the rolling boil lagi di siya Okay. kara. So mo na itong ginahulat no, rolling boiled. So ay nato siya. Butangan pa gid og other ingredients. So next nato ang naay umami taste ang atong kamatis. Dayon ato yung sundan sa atong tofu nga mo ni ato ang meat no or ato ang substitute sa fish. Ang atong superfood na tofu. And ang next nato is ang ato ang sayote. So, half cook na ta ani ma'am no kay para mas makuha pa nato ang nutrients sa ato ang mga vegetables. Kaya ang next nato ma'am is ang ato ang tanglad. Makahatag og samot nga flavor no sa ato ang tinola. And then ang next nato kay ang pechay stock. Kadali ra po ni siya. Ato nga kita kay half cook ra gid ang ato ang kinahanglan. Ug ang ato ang kulikot. Ang hatag og gumot no. And ang ato ang main nga ingredient sa ato ang fish tinola ang ato ang dried seaweed. Okay. So mag-wait ta og 5 minutes until mo-boil siya. And ato na din ibutang ang ato ang last nga mga recipe. So, kung kabantay ka ma'am, wala din ta nagbutang og salt. Kay kung ibutang na to siya sa middle, ang asin, kay mo-absorb siya sa atong vegetables. Dayon, ang tricky magud kaayo ning sayote kay after nga maluto, pag ipagawas bitaw niya ang saltiness nga iya na-absorb sa asin. So, sa sige na to og butang og asin, feel na to nga kanang dili pa siya kanang parat, dili pa enough, pero pagkahuman after nga murag maluto na siya, o din parat na di dayon siya. So at the end kita magbutang og salt, magbutang sa tag hinay-hinay sa salt. Di lang kay nato siya kanang tawon no ug maayo. Okay, so after 5 minutes, ma'am, okay na ni nato, no? Ato na ning i-serve. Okay, so daghanon na to bowl kay basig na imo abot magtilaw. So, amo nang tilawan ang giluto, Ma'am JK. Ready na ba ka? Sige, ma'am. Okay, so to add, namin i-invite nga kauban pud namo nga mutilaw ug mohatag siya og iyang maingon sa among giluto. So, amo invite si Ma'am Junay sa pag-anhi. Welcome, Ma'am Junay. Di kay naglakaw pa ko dito kasi mo gumahumot kay nga man yung mga luto diri unsa man ni. Salamat. Kani ato ang mga plant-based na mga recipe, ma'am, nga atong gina-share sa atong viewers. Exciting no kay humot kayo siya paminaw. Unamo diri. Humot gid kay siya. So magtilaw na ta? Yes. Ako tubig. Fishless tinola din na siya, ma'am. Hope nga ma-taste gyapon mo ang fish bisag wala na. Oo, na siya. Yes. Natubog, no? Lami. Nice jud siya kay blend siya ba. Pero mas nice jud siya nga. Nice jud ay siya nga dili kay siya nata. Right? Lami ang seaweed. Lami. Magiging siya tinuod. Init na siya. So, thank you, Ma'am Junay, sa pag-bring sa mga karon. My pleasure to be here. And thank you everyone sa inyong pagkauban sa among adri sa among pagluto o mga bagong na recipe. Nga healthy, o very affordable,
and sulit jud kaayo. So for more videos, para mas maka-learn ta of healthy dishes, follow our Facebook page. Thank you for learning with us. Stay healthy! Thank you very much, Cara and JK. Sila ang atong mga Chief Dietitian o Health Educator sa Adventist Medical Center, Valencia. So gusto pa ko na makakita og mga dugang pang mga videos tungod sa cooking demo, inyong i-follow ilang page. Itong page yan. Yes, their page, I believe their official Facebook page is Adventist Medical Center Valencia. I-type lang nato sa search, no? Adventist Medical Center Valencia, mga kapaglaw. Last week's episode, silang cooking, and tonight's episode also, you can watch there para madungagan jud or naay mabag-o sa atong mga menu, no? Dira sa atong mga panimalay. Doc, we're very happy. We have Ma'am Jason here now with Jason. Either. Yeah. We have her now, and I'd like to thank you for what you have shared tonight. Grabe yun. And daghan kong natunan, Doc, and I believe atong mga kapaglaom daghan kong natunan. But then again, in behalf of sa atong mga kapaglaom, I'd like to ask you some questions. And katong imong giingon ganina nga term nga di na ako malimtan, fetal programming. Ayun, fetal program. Kaya makadungong manggugag programming, computers. Yeah. Kung na kay gusto i-program kani ang output, imuhang buhatonan kay kani ang output. So there is also programming happening there in pregnancy. Can you please elaborate that for our mga kapaglaom? Okay, no, so fetal programming kaganina na mention to siya while sa environment, 'di ba? Sa environment sa pregnant or sa mother niya, no, while develop ang baby. Okay, so ang programming dito nga ginapasabot, it's actually just the same term sa kanang ginakon sa IT, no? How is that possible, no? So kanang the way siya nga gi-develop depende sa kung unsa gikaon, no? That same point lang gihapon. So kung unsa ang kining habit sa mama, ma-embed yun siya sa programming sa bata. When you say fetal man good, that is the fetus Baby, itself also sa baby. So ma-embed yun siya sa behavior. So kung unsay kanang environment sa mother, behavior sa mother, unsay ang disposition, no? Actually, nakuan yun ko kay naagyod siya sa SOP, no? Sa Spirit of Prophecy. And then karon science is really coping up. Exactly. Okay. Maingon yun ko, permintigin ako gina-emphasize, science is coping up with reminders na sa before pa lang. Unsay disposition, behavior sa mother, unsay iyang ginakaon, unsay iyang environment. While the mother is pregnant, ma-embed yun siya dito sa programming sa bata. Sa kung unsa pud siya later on. Yes. Muna ito prenatal discipline or prenatal training. Influences or prenatal training. Doc Adil, you're part of the environment pag mapdos ni Ma'am. I'd like to ask you, have you been concerned of what she's eating? Kaya ako muna dunggan lang ka, dapat bakanon nga ug daghan kay you said ganina, we have to eat a lot, and then you said we have to eat better. When you were like with your firstborn, have you had considerations now what she's eating? I think I have to make this confession. No? To be honest, wala gid ko nagilapot ana. Kay I trust my wife so much being a nurse. Because I believe she knows better than I do. So kinsa man kuno ko mag but if I had heard this lecture, posible mga pilipil ko. Mamo ko'y katampo kaniya to. Muna siguro nga wala ko tambag niya. Oo, okay. Exactly. Especially karon ang mga bana murag mag-provide for inanide kay sa fetal programming, it's the whole environment, the family, ang bana, dako gyud kay influensya. Actually, sa uban pa pod bitaw nga kining wala na nako gi-include sa slide. But ang mental fitness sa baby na influence siya sa kung unsa ginakaon sa papa. Ooh. Uy, pastor. Wala na akong gi-include. But ang mental fitness. Oo, so sa kanang actually gakandak magugkog ka ng mother's class sa so permin ako gina-emphasize if you had your husbands with you, ako naka during mother's class ako ginaingon nga
kung unsa di ginakaon sa papa, father's diet, ang iyang impact towards the mental health fitness sa baby. Yeah, that's it, So no? it's a challenge gyud, no? So dili lang kay mother. Well, ganina na po gingan, di ba? Both parents maka-influence gyud siya sa ano. I think that's a very important point, no? Kay ug sa ato siyan sa atong study psychology, this is what we call systemic dysfunction. Apply systemic nutrition. Exactly. Hindi lang ang mamog, anak ko ang papa pod. Apil di ay. So mga kapaglaom sa atong mga amahan nga naminaw dira dili mo exempted. Apil good po How much sila. more katong bisyo gainom nga sigarilyo, no? Very good. Exactly. Lisod na jud siya. You mentioned also, ma'am, about turning off and turning on. Which is very like, kuyaw good po siya nga, like, if you have cancer genes and sa parents there nga side, can you please encourage ang atong mga kapaglaom to take this very seriously? Yes. So, an example nga per min ako ginakuha na ning turning on and turning off is, di ba, we have what you call cancer genes, okay? So, sa dati, nakoy, di ba si, tawagan ni katubi tong artista nga sikat sa Tomb Raider, si Angelina Jolie. okay, di ba? She took off her, tungod, ay, tawagan ni iyang, nagpa-opera yun siya, gikuan niya hakuan, because she discovered nga naa siya genes inclined to have breast cancer. So what she did was a very daring thing, no? Kanang grabe iyang step. Iyan na lang gipako iyang tutoy. But actually, she can also, if nakakuan, Yes. she can just turn off the genes by having good or healthy eating habits or lifestyle as a whole. Yun ta siya. So, with healthy lifestyle, you can turn off those bad genes. Ana siya, wa kung pasabot ato. You can turn off those genes that could kanang pwede siya ma-trigger into cancer, no? Ma-trigger siya into those other non-communicable diseases. Agoy, basig dagat sa mga kapaglaom na minaw karon, unsay mo gikaon tong kwan nga nung nagka-hypertension nga stroke. Ang mga kapaglaom dili na ta mag-blaming game, but sa ato ang nadunggan karon ato gyud nang timan-an, and let's really take this seriously. Doc, at the end of the day, we have to pray. Yeah. But before that, remember, next Sunday, sa atong episode, we will still have the same guest, no? Si Amen. Ma'am Jacent Apa, to speak on another topic on nutrition. No? I think he's gonna talk about myths. Busting. Myth busting on ano, myth busters ta next week. Okay. So, unsa ka nga myth na, Mga no? tuo-tuo. Yeah. So, balik mong tanaw, no? Dili sa atong programa. And by the way, I also want to mention this, no? Doon na po tayo programa, matag kadlawon sa Lunes, pamukaw sa Paglaom, 5:05 in the morning to 5:20. It's a 10-minute devotional. And by the way, dili lang kana karon, no? Idugangan na itong 1 day more. So, ang atong pamukaw sa Paglaom is not only on Mondays, but also on Fridays. Oy, wow. Kadua na. Okay. So, amo Ayun. ang ginahon. Anyway, may gala, ani ay pipila ka mga request din eh. Uban urgent kaayo. So, atong dalon kini sa pag-ampo. Mag-ampo kita mga kapaglaom. O Diyos, nga balaan, gamahanan, apan may gugmahon ka na mo. Daghang salamat Ginoo, nining higayon sa pag-ampo. Labi na ang kasiguruhan nga ikaw nagapaminaw karon. Daghang salamat usab Ginoo nining nga programa nga nagapadayon bisan pa sa among kakulungon. Ikaw nagalugway nining programa nga makapadayon kami sa pag-broadcast alang sa among kapaglaom nga nagapaminaw ug makabaton ug mga pagtulon ang gikan kanimo. Daghang salamat usab Ginoo sa mga guests nga imong gipadala dinhi makahatag sa ilang mga kasinatian sa mga kalaiang mga lektura sumala sa ilang pagtuon o sa ilang naangdan. Diyos, ikaw dalaygon namo. Apan Ginoo, aduna sa kami mga hangyo na among ipadangat kanimo. Dunay uban nga balatian, dunay uban nga kigbisog sa kinabuhi, sa ilang kaluyahon o sa mga hagit sa panapi. Diyos, duawa sila kanuna. Apil kami Ginoo na nagalaom kanimo. Sa pinasay ginawa mo ginadangop sa trono sa imong grasya, si Engineer Rodrigo Bayawa o si Sir Johnny Frias, ang imong mga nalangga ng mga katawhan sa Central Mindanao University Church. O Diyos, tabangi sila sa ilang kahimtang karon. Ikaw nasayod, kung unsay pinakamaayo nga buhaton, pinagi sa mga professionals, pinagi sa mga skills, sa mga nurses, mga doctors, uban pang mga gatiman kanila. Amo sa pinapangayo ang imong pagduaw sa imong panimalay. Tingali karong panahon na ana sa anxiety, pakalmas na Ginoo. Pakita kanila ang imong pag-amuma sa ilang hinigugma. Doon na pa ibang Ginoo nga kinahanglan sa imong tabang, duawa sila. Nabos ng Ginoo, imo ang kami magpabilin sa among relasyon kanimo, magpatinumanon,
ug mamigmaon kanimo sa mong panimalay magpangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Thank you very much, Doc Adil, for praying. And dagan po kayong salamat, Ma'am Jason Apano, our registered dietitian. We have really learned a lot, mga kapaglaom, and more educational good nga episodes diri sa atong program, Tuburan sa Paglaom. Nakasala ako midamo kapasayloan gilauman sa Ginoo akong nabatnan pulong niya masaligan nasulat akong alam dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong alam dito himaya sa grasya tanang gipasay loob sa langit kayo't patulong ako nagluhod ako sa krus niya kadlok ibatin ako pagabli sa langit nakita nasulat ang ngalan ko nasulat akong ngalan dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong ngalan dito himaya sa grasya tanang gipasay loob sa langit kayo't patulong ako nasulat dito sa libro grasya miluwas ka na ko